Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Oh, alegre! Ah. Larga! Lahos! Basahi! Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Happy Merry Christmas! Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Happy Merry Christmas! Ay! Hala! Hala, kisaron. Uy, si Lebron na sa drum. Sa akin sa ron, lala. Lagi pa inom na sa siguro. Binus mga istambay mong nagmaoy na sa ay. Ay, pait. Lala, doon ako siya ha. Mutan ni kadolor. Nga naman yun agapito. Ha? Basta! Ayaw na lang pangitag samok agapito. Hain naman ni Lebron nga akong gisugo. Kadugay bang nabalik? Ay, aksyon ko kabalakas akong manghuda. Basig na timingan na sa mga tao nga mga hanig sa imperno. Akong apason. Di pa inom na sa siguro sa mga kanahang dako. Pastilan og nagmaoy na sa Lebron. Nerbiyoso na sa ko ini. Uy, mga langit. Ay! Walang gawas kay madlok muna ko! Lebron! Uy! Nausar gawas ay. Usa na isog din lapita? Ay, kisang ka? Dol re. Kalmahay lang ta ha. Kalmahay lang ta karon Lebron ha. Kalma lang yun. Sige, kalmay. Ano na akong isog ka? Oh. Oh. Sigam lang imong mga mata. Ha? Ikaw. Hindi ada ba ko sa impirno? Unsa impirno? Hindi na ko sa impirno. Kinakita ko na si Satanas. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Tepat, dili ka si Satanas. Dili ka si Satanas. Dili bitaw. Ngali ko ikog og sungay wa man. Oo, waka na pero demonyo hasig naong ni mo. Ikaw di ay Satanas kay imong kinatawanan murag yung demonyo nga hari sa mga dautan. Lebron! Pauli! Uli na ko. Nanako, Maria Basilia! Wa gabae. Oh, kasama ni nanawag. Number man. Sorry. Di ko matubag kung wainan. Oh. Yay ka. Wa ba ko ito baga? Yan ka. Tugag-tugag hatag og calling card. Yan, tawagan, dili mo tubag. Sobra masagog ka kambugiro pito. Dili boss. Kiring, walang ko tubaga. Kung gitubag lang ko, di ka makasulti nga sobra ko kang bugiro. Sagila mo. Tawagan niya ko balik. Basta di ka. Matay nga na. Nga. Iyan akong entertinon. Ikaw ha? Nanasag ka na magpadaka gabibas mga bugoy o paimnon ka. Lami man. Lami si mo kagaral? Ingna lang yun, gahangol kay kag-inom. Hay naman akong gisugo ni mo nga sabon paglaba. Hay na? Hurot. O si hurot? Hurot na palitan ng nagbahag nga lalaki. Unsa? Ay, diliin taon to akong kwarta, oy, Lebron. Sa ako to suki kay magpalabada siya ugma. Ay, kalami ba gini mong duklon. Ay, Di sumagtukuloy. Last day na ra ba karon ang pagpanghatag o ginabang sa mga evacuees ng Dolor? Ay, okay ra, obre, oy. Naapaman may daghang pagkaon. Naaman gani may usa ka sakong bugas humay. Ay,
Mao ba nang? Oh, kay gihatagan mas agapito atong si Ray. Nindot ako di ay. 50 kilos as in? Ay, oh, God. Na ako'y nabantayan sa akong apo ba? Kantubang ni ani si Sir Ray. Nabulti yun niyang nakagakos ini. Murabag nagakos agapito sa iyang amahan. Mao ba nang dulor? Mao ka na akong naobserbahan ni Agapito. Tungod tingali kay nangandoy sa siyang papa nang. Tingali. Wa gid ay makakita sa iyang amahan si Agapito nang dulor. Ay, wa giyad. Ako'y gisakitan sa naitabo niya, oy. Wa siya makailakin sa iyang amahan. Nakakita o nakailaman tuod sa siyang inahan. Apan, ay, wa po siya panggaan eh. Agapito, hain man imong lala dolor. Nasud bas kita nang, Basilia. Ay, mayo kun mauna. Ay, sige, adto sa dako imong lala. Muhuwam kag kuwarta, made. Unta madi, saon. Ang sugo na kong palit og sabon panglaba, kag ipalit magparainom sa kanahan kong manghod. Dinhi man ganito na ko naapasi. Alaguta lagi na ako, madi. Pila may imong gamiton, made. Bisag 100 lang, madi. Kadiyot lang, made, ha. Di ara, made. Ay, uy, green man lagi ni nga papel, madi. Ay, ibalik lang na akong sukli, ha. Ay, ayaw na, made, oy. Imon na lang ng 200 pesos para palit nagsabon panglaba. Ingon man, para ipalit ninyong sudaan ni Lebron. Ay, pastilan. Nakamadig yung kong buutan. Salamat, made. Ayo! Ayo! Ano? Ay, Clintoy, musod ko, ha. Ngawat ta? Uy, baya ni mo, Clintoy? Sa mga wat good town. Klaro kaya lang, Basilia eh. Nanghit kinuhay kaya musod ka sa amo. Pero kung naan ka sod, ngawat ka. Baukaan ka ng Basilia eh. Ay, mao ba, ha? Mao ba? Nahala, sige. Wa ko'y sa ini, ha? Dili man ko mo pasudlon, aw. Ikay labas sa inyong mga bulingon. Ay! Aw! Manglabad ka! Nang, balik na lang! Uy! Nang Basilia! Balik na rin lang kay pasudlon ka! Nang! Balik niya! Hinampak kag batasan, Clintoy! Bagting na, boss. Bagting na. Ay, nagkugimu ang buang pito. Lam na baba mo. Pero, Boss! Boss! Wala! Gitubag na ko. Boss, balik, boss. Balik dire. Abantay bitaw, binuang lang ka na ako, ha? Muul ka ng saging ng dagway ni mo. Kay sakko na. Oy. Mugo na linusak mo ang ka. Igunas kung kumo malinusak ng naong mo. Di na may tabo, boss. Kaya din, boss. Halo? Halo, sir? Halo? Biisay. Bangag sa ilong. Nawaman. Baka ako. Aguroy. Kinsa mo itong tawanan? Ganun naman siya number na ko. Ako itawagan pero doon na sila yung ka-istorya. Mayo pagpagngan. Hey! Wala yung lingaw. Pagsamok-samok lang yun. Oh, nawag saan? Di na ka entertain nun. Nitawag na ko mo pero wag ko mo panumbaling ha. Agapito, nagunsa pa man ka diha. Mingaw na dinis baskitan kay natog ng atong mga kaubanan din eh. Mga tog na sagda. Uno lang katog lala. Sawap ko do ka ah. Hangad-hangad na ko ning dakong buwan. Ano kang doon na may buwan sa? Doon ay bituon. Doon ay langit. Doon ay yuta. Doon ay mga tao. Ug ngano makamao mang musulti ang mga tao? Kamhanan yun yung Ginoo na. Lord,
Gamhanan man gyud ka. Mituo man ko nimo. Mo request ko nimo Lord ha. Request man ning ako kung imong ihatag. Malipayon o pasalamaton kay ko nimo. Lord, may mong pakiton ko nimo kinsa ang akong amahan. Basi na di ay nga siya malon ug panggaon ko dili sama ni Mama Carmela nga gibaliwala lang ko niya. Ikasilagan ko niya, Lord. Isag ka na lang, Lord. Usa lang ka request. Please. Agay. Kasakit sa kong ilabay ko bato. Dugo. Nagkadugo ang akong And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!